na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Nganong nasuko og maayo ang tiguang ni Anang Enrico? Og nganong napriso siya? Oh, ha? Tubagan na lang pangutanan ni Joel, madam. Dili nimo mahimong taguan ang sugilano nga gustong mo gawas, madam. Kinsa kada si Enrico? Kinsa, madam? Ayaw kong singkahi, Joel. Madam, daghan na kay mga pangutana nga di nimo matubag. Og di mi nimo tubagon. Og apektado mi ni ana. Nakakita gyud ka nga gusto mo patay og tao si Lola Carmela. Ayaw mo kabala ka. Mangita kog paaging mabalik sa mental hospital kana si Lola Carmela. Dili buang si Lola Carmela, Madam Lily. Nagpuyo lang siya sa kasuko. Mga naingon anak siya. O kung dili mahatagan ng hustisya ang kasuko ngayang gibate, magpabilin siya ingon ni ana hangtod siyang kamatayan. Wala ko'y labot kung maunsa ng tigwanga. Sultihin na lang mi kung kinsa na si Enrico. Masaylo ako. Pero mo ipanugo ni Don Faustino nga dili og dili gyud kumusulti sa sugilanon sa unang panahon. Masaylo ako ninyo. Madam, di ka mahimong magpuyo sa panugo ni amahan. Patay na siya. Kinalan tubago nimo ang among mga pangutana, madam. Eric, kinsa man kang tuwa karon sa kwarto ni amahan. Og nanawag na to. Ato rin susyon. Kinsa kang... Oh, ang bell. Nara sa ibabaw sa kama? Kinsa ni patawag na to? Umbel, nasa tunga sa kama ni amahan? May nagbinuang na to. Og patingog ni anang maong bell. Gusto ta niyang hadlokon. Yun na. Si Wilma. Ay, man si Wilma. O ako makakita ni Wilma. Wilma! Wilma! Kinsa magid kang mipatingog sa bel? Diya ka lang sa pultahan nila. Ayaw pagduol sa kama ni amahan. Ha? Tanaon na ako ang tanang suok nining kwarto ni amahan. Eric! Eric, pagbantay! Basi ko na pa din sa kwarto na binuang nato. Wilma! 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 Ain man. Oh, Wilma? Joel! Anino! Usa Nino? Usa man nagpakita nimo ang anino? Ha? Siya may bagting sa bel. Usa? Ug nganong nakasiguro nga ang anino mibagting sa bil ni amahan? Tungod kay tuwa mo tanan sa kusina. Sa diyan na naog na untak ko. Huwag nabati na ako ang bagting sa bel gikan sa kwarto ni amahan. Usa? Niya na sa mga nino, Joel. Gihamok na sa tasa nino. Wilma. Uy, ay padasa imong gibating kahadlok ha? Relax na. Ang saan ni mo ang putaw? Kung tinuod man ang anino nga mibagting sa bil. Katilaw gid siya nako. Diya ka lang, ha? Joel! Joel, uwat ako! Uway tao din sa kwarto ni amahan. Pero, kinsa man kang mibagting sa bel? Posible nga si Wilma ang misodin eh. Hoy! Pakita na ko! Joel? Unsa na ni mo putaw? Kung kinsa man ng hadlok na mo, bukan tagyo ka sa imo mo! Hoy, anino! Pakita! Unsa man di gusto nimo mahitabo? Hadlokon ni? Aron mo layas mi ni Dapita, ha? Sige! Suway pakita na ko, di ba? Buhak ng uuli mo! Pakita na, anino! Kay kabukulo na ko kayo sa imo! Pakita! Ha? Busit ning tawa na da. Joel, ayaw gagita ang anino. Tingalig ikaw ang sunod niyang Talawa ng tawa na. Husto sa Wilma, Joel. Ayaw gagita ang anino. Klaro na kaayong anino may patay ka mani. Hoy! Kung ikaw man mipatay ka man pakita! Ayaw pag tinalawan! Nganong imo mang gipatay ang way labot, ha? Kami na ang mga tagiyay ning Dapita. Busa di mahitabo nga mulayas mi ning Dapita! Uway mitubag. Joel, paghandam na lang daan. Kay posible nga nahagip nimo ang anino. Og ikaw ang iyang isunod. Madam Lily! Ay!
Unsa ni tabos taas ha? Madam, nganong ni aram ka din Wa man ka magsusi kung kinsa mibagting sa bel og nanawag na mo. Ha? Inyo na nang gisusi sa taas. Maong ako misusi din sa ubos. Basig doon ako'y makita nga manaog sa hagdan. Og may nakita ka ba? Wa. Nagsulti ka ba sa tinuod, madam? Unsa may rason aron mo makakuha, Joel? Madam, may mo bag ihatag ni mo na ako ang imong pistola. Ngano? Kinsay gusto mo pasilon? Gihagit ko ang anino. O posible nga ako ang iyang isunod kang mani. Patyon ko niya. Oh. Ha? Busa na kinahanglan kog ikapanalipod sa kong kaugalingon, madam. Ug unsa may ibang buhaton kung dili ini nako ihatag nimo? Kinahanglan ihatag na nimo nako. Kung di ka gusto. Nga palayason ka inining dapita. Kung dunay may makapalayas nako ining dapita, si Ela lang, Joel. Hantod ikaw? Pabor na gyud kang ila? Siya na tag-iya ining mansyon. Busa ang iyang pagbuot may matuman. O kung gusto kag armas na, sige. Ihatag ko nimo ang akong pistola. Kana ba? Mainang magkasinabot kitang duha. Nana na pistola, ha? Pag-amping lang, nga dili mo ka na mapabuto sa ubang tao. Joel? Di makagikan na pistola. Kang Madam Lily kini. Imong kikawat. Mahimo mo patay kog tao pero nung kang mangawat ko. Oh, Napugos na ako si Madam Lily. Nga ihatag niya nako. Og mao na kini nga akong pangandam alang sa anino. pero Joel, unsaon naman lang kung usa ka maligno ang anino. Dili siya maligno, Wilma. Ang iyang gibuhat nimo. Buhat sa tinuod nga tao. Tao nga nalisuan sa pangisip. Ha? Tao ka ng anino. Ug madutlan siya ni ining pistola. Ela. Nganong niya nam sa kasebo? May gihon ako na lang ko, Eric. Unsa man na? Ang mga panghitabo. Si Lola Carmela. Ang tanan na itong nadiskubrihan. Unya? Konektado ang tanan. Ha? Unsay butong pasabot? Si Amahan. Nakasa kang Lola Carmela. Pinaagi kang Amelia. Naghikog si Amelia tungod kang Arabella. Unsa? Gipasangin lang ni Lola si Arabella. Og ako, naaan ko niya nga si Arabella. Unya? Ikaw, naaan po kaniya nga si Benjamin, ang suod nga higala ni Amahan. Husto ka. Ug si Benjamin. Suod nga higala ni Amahan. Klaro kayo ni sa gipanulti ni Lola Carmela. Nganong wa ka man makatambag sa demonyo, Benjamin. Ha? Nganong gipasagdan man nimo ang suod nimong higala nga mahigugma sa demonyo. Unsa? Kung wa pa siya mahigugma sa demonyo, dili unta siya maghigog kay giilog ni Arabella ang demonyo. Suod nga higala ni Amelia si Benjamin. Ang suod nga higala ni Amahan. Silang upat pulo suod. Og kung na-inlove si Amahan kang Arabella, samtang si Amelia na-inlove ni Amahan, may rason gyud nga magkagubot sila sa adlaw sa kasal ni Amahan ug ni Arabella. May laing tao nga makatubag sa atong mga pangutana, Ela. Kinsa? Kanang Enrico nga tuwa sa prisuhan. Ha? Kinahanglan nga ikasulti nako kanang Enrico. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!